20 ka mga bagong units sa modern jeepney hayan makadaga na unya sa Lapu-Lapu City uban sa e-jeep samtang udto kun United Drivers and Operators Transport Cooperative mihimakak nga minus na lang ang mga e-jeep nga nagdagan tungod kay daghanan ni ang nangaguba. Sinuan Mirondina sa report. Gilusad karong adlaw ang 20 ka units sa mga modernong transportasyon sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Sama sa beep sa Cebu City, susama kini og hitsura sa minibus nga air condition. Sukwahi sa multicab, mas daghan kinig makarga nga mga pasahero. Moabot sa 20 ang seating capacity niini, unya mo accommodate usab kinig 8 ka mga standing passengers. Siyempre kay modern man kini nga sakyanan, mo gamit kini og top card. Hinoon, katong walay mga card, mamahimog gihapong mo plite pinaagi sa sinsiyo o bakaha sa papel na kwarta. Unya, kumpara sa e-jeep, dili ni siya automatic kun dili manual. Apanindot kaayo kay bugnaw kay air condition man. Kung ang e-jeep battery operated, kini migamit og krudo. 9.50 pesos gihapon ang plitihan. Gipasabot sa pangu sa udot ko nga subayo ni ini ang rota sa mga multicab nga naglakip sa Merkado Marigondon, Punta Inganyo Merkado, Tamiya Highway ug Cordova Merkado. Natay mga multicab nga daan gipang-replisa nato ani mga rota. So far ma'am is ang mga tao sa Lapu-Lapu na kuha na sila na-educate na nato regarding sa mga modern nga mga sakyanan. Usa sa mga kanhi multicab driver ang magmaneho na unya sa usa sa mga units. Mas maayo ni siya sa multicab. Bahin sa unit bro, sa bahin sa kuan sa pamasada naman wapamay pagsugodan Sa pagsubay sa RTV Balitang Bisdak sa buhatan sa Udotco Transport Services Incorporated kaganihang buntag, nabantayan namong daghang mga e-jeep ang wa magdagan. May tulo nga gi-under maintenance samtang kadaghanan ni ini pulos pa nag-charge sa battery. Samtang may laing 30 pa ka mga bag-ong units usab nga naabot. We have total 50 units pa ang nakakuan og franchise sa both na Lapu-Lapu and Cordova. So for now is we're still waiting pa sad sa uban nga batteries and battery tray para makadagan ang uban for the change battery. Pero sa Lapu-Lapu ang nagdagan na jud overall is 18. Ang e-jeep ma'am is nagdagan ang tanan. Nay mga bagong nabot, wala pa natong upadagan nga nagpaabot pa sa mga papers sa LTFRB o sa LTO. Gi-comply pa. Di man ta magkapadagan basta dili kompleto sa dokumento. Uban ni June Solon, Luod Mirondina, Balitang Bisdak.